No, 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 no. Ita rin doon kasakyan na ako. Wajib agad. Puro naman guba agad. Aha ka na. Why maintenance? Oh, abugan na yun. Napakong sports car. Wow! Wala dagan-dagan. Pastilan. Wala po'y kwartang tagiya. Pusoy. Sabi may paagi niya. Kaya nakakwarta ko ba? Ay, husto. Kapis pari undoy. Palit ito. Ako ni baligyan niya. Ha! Kwarta di ko ani. Kulain choice. Tambay naman kot. Tane. Tuon ko to. Nausa naman ang gabi. Ay, mga daan ka manilahang dahon. Sama na ko pagkakwarta ani. Itugbong para ba't natanin na ako ang mga gabi na ako. Klaro kay wani unod. Gagmay man. Waktubo. Wasa na bisbisi. Sama sa ako ka manira mabisbisi. Matukog kuan bi. Merkado kay balik na lang kung sudan kay murag wa man kay maani ani akong kaumahan. Merkado balik kung sudan. Merkado balik kung sudan. Ano mo bani ko ano? Yun na. Murag sige. Paring ko manaw. Tonyo? Gawin sa man na siya diha. Kondolon bi. Hoy, Tonyo! Ay! Ganidong! Tanaw ko sa sakyanan lagi. Gatanaw ka? Okay. Wala naman dagan-dagan na. Ako ang dispatcher. Kisa man yung sakyanan? Uy, lain ako. Anong unsa man? Oh, nakasakyanan na din ka? Sa dugay, Roy. Wow! Nakasakyanan na ka. Dugay lang yun. Ano yung jundo ha? Mahal. Oh, gano ah. Mahal kayo. Kaya na. Sorry na ako ba? Sakyanan ni mo kami. Oh, nagka-parking lang eh. Ako lang ang dispatcher. Ako nabaligyan pare undoy. Kaya kung ako'y ganahan mo gamit alikot. Tambay lang ba? Kita ka pare undoy? Na, kung kayo na mga tanan ni mo. Loh. Nga naman. Huwag akong punta. Mangita. Ako niya. Ako sa dato siyang kuanan, paninglo sa iyang giutang. Oh, manin. Na Kaya ka niya. pakumot. Nang siya utang na ko. Nakalimtan siguro niya ay. Usahay biya, lintanon biya kay na siya. Uy, dara na mo ito sagot. Mga gors, basta mga inana ng mga gors. Palaigit po kito punta ko. Mao ba? Pagutot niya nakaigit. Palaigit po kito sa undoy eh. Sa una pa dito. Sa una pag today. Palaigit kito niya. Hindi ko magdugi. Kaya pangitaon ako. Oh, sige. Kay mo ato sa kanang merkado sad. Oh, sige. Eh, kita pa na ko na eh. Nagbuot man. Uy, Uy, ang ka? ay mundoy. Kanang Nagdako. Ha? Nangita ka nimo si Tonyo. Mabahas na tayo. Kanang ibalik ka man daw to niya ang iyahang sakyanan nimo. Mo ba? Ayun na pa dahil dagan na dito kay kwarta ron yung palitan kang sakyanan. Aw, wagod pero kwarta pa ta ginagmay ba? Pero ako kay po, kapon ba ko na iskal mahal siguro na. Ano ka dito sa sakyanan? Ano ka? Ano na dito yung kwarta din ha? Sa to pa, makabayad na dito ka na ko ron. Usa mo lang ko magbayad nimo. Kapaliton mo ka ko sakyan na tong yun. Wa ko gyapon ko ibayad nimo. Igo Wala mo. may utang na ka, di ba? Oh. Ay, limot-limot kay kay bawkot. Ibo ko nang utang. Kanay imong utang. Unya na la. Unahon ako tong sakyanan. Tan-aw na ko kay ganahan ko palito na ko.
Asa to pa sakyan na mo unahon lang ako utang Oo. kamaya di ka kabayad. Wala ka to dako mga ito tanan. Mo to mabayran na to. Malay problema kang utang ka mayroon mo na dali ka na magkita na katon. Sakyanan. Ay ana na lang sige pa. Palitan ng sakyanan. Kunya ko masakay ko. Wala na ko titi. Aw, pwede sa. Paro na kaguparo pagkaro. Oo, sige sige. Kanya sakto na Problema la, araw mo na. Oh, Pero masakyan ang ka. imong utang double na to ha. Times 2 na to siya. Ay, double. Musakay ka sa kung sakyanan dyan, double. Oo, alangan. Naman na interest, naman na penalty. Unya ra ta magsabot na. Unahon na. Ah, sige, sige. Kung wala sa tos, paring to mo kay Murag. Ganihan na dito Oh, na sige. inam-hinam ni mas pangita. Ang pinala. Ah, sige, sige, sige. Kuwan, may sa ano, eh. Sige. Mapandol tao eh, makuan ta, maumot ta, unsa may tawhana eh. Palibog ba ni niya ay. Dito ay. Pakuway ako. Oh, sakyanan eh. Di mo kanimo og inguni. Ana nga katunyo sakyanan. Mo ka mo. Dila. Okay kayo eh. Ano pa? Ah, kini. Asa gusto niyo ah? Naogin. Pre! Ay, pre. Hindi na rin ka niya, pre! Oh. Wala ko, pre! Mo na yung imo ni sakyanan? Oh, dako importante tuyo tani mo, pre, kay kanin duha gud wala dagan. Eh, si Ana dito, mo may ingon nga lalo ko kay sakyanan ibaligya kay kuno do ko. Oh, Ama ori ah. karon may tubig-tubigan mo na to. Ano ko ni mo ideya nimo? Ah, tubig ra mo po inaan ko pre. Ay, sik binuang na, pre. Oh, tubig ra lagi na ah. Kana pormahan nimo, pre. Oh, puro tubig ra awal kontian, puro tubig sud ni. Bitaw, pre, tinarong na, pre. Ako Ah, na ideya lang duha, pre. Mo ba? Barato rin presyo, pre. Kila. Kuto kayar humbog siya, pre. Ano na to? Kani, pre. Kaya ba? Sports car, pre. Kadaog naman ni sa 2021 drag race ka to sa Pasil. Mo ba? Hmm. At pag Pasil, wakan tulay dia ba? Sharpie Tulay. ba? Oh, dito natagak siguro. Ha? Aw. Sino tagak? Oh, di mo kinaaman. Abi ko mo. Bawan mo. Bitaw, pre. Barato rin, pre. Kani, pre. 150. Dire. Kani. Ano, pre. Ako rin. Kuha mo gatos. Mahal. Ay. Ano sa tagamay lang unsa? Hangyo pa jud ka? Barato na ka na. Uy, kasi nadunggan ako nga, kasi baligya sa kinan. Oh, balik ka ng tunyo yang sakinan. Ako paliton ba? Ay, baligya. Bot-bot, mga baligya, ako aman eh. Ha? Dili. Oh, no, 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 no. Balik ka na! Balik ka na yung mga sa! Bigyan sa sakinan mo!